maadtong hapon, maadtong buntag, maadtong udto ug maadtong gabi tipo kalibutan. Ug Luzon, Visayas, Mindanao. Oh yes. Today is March 23, 2021. And then niami sa Plaza Rizal sa Tagbilaran. With me guys is yes, Lolo Kicks. Lolo Kicks is in the house. Diyan niami sa Plaza Rizal. Kaya damit koan, damit to dyan. Tapos mga kauban sa kanang naibigyo. So para maka-vlog mi ni Lolo Kicks, yan ay sa misa koan. Plaza Rizal. Dahil, iba mo gansan ni popcorn. Pero di kami may mga on-ane. Ang mga ibon, ang mga salapate. So, ang ihatag ni mo ang kamera ni Lolo Kicks kay si Jaray makuhan kay manuwa ko sa na ay saingan na lang kalampati. Okay, Lolo Kicks, this is your turn. But before anything else, don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Jujus TV, and click the notification bell para updated po sa mga latest video nga atong i-upload. Unsa tanawa po atong mga pahinomdom, ijawat po sa mga umaabot nga kung ano, umaabot nga mga mamisos. Okay, so again, here is Lolo Kicks, guys. Hoy, kumusta ka mga inday, mga undong na napod miss ko ano? Asa ni dapat? Plaza Rizal, Plaza Rizal. Tagbilaran City. Nasalag patagkalit ani oy, wa sa plano. Mas plano lo, Jack. So daghan na maglanggam ani undong. Pero lain man langgam kay na may pagko. Magkamang utong langgam sa moa. Oh, Jack. Ano yung ipalit lo kan tani para kan akala na ko na mukha. Hoy Ginoo ko ni kaon kay ba konda ng langgam, basig mukalit na kamang ro di na namulupad. Tanawa ko lo. Sige kunog na pa'y mga nandi mo. Uy, ang sikabib man ito, oh. Sila ni side step po. Ano na yun? Mura, nagkuhan naman siguro sila ng kanana. Ang kuhan na, kanono na, kay matukan. Uy, ino ako, sundan pong kaon. Magkamadlungon yung bataan eh. Ang kay Pedro, na undong. Uy, ala, bata, cute sa bata. Hello, iho. Andyan ka ba sa karagatan? Maraming iho doon. Uy, nalingaw ang bata. May pa ang kalapati kay na forever. Tungkol sa ilang giingon nga na sila forever, monis sila na naghanundong. Kay nagtumar man sila sa mando sa ato ang labaw nga kuan kay magagahom kani nga ba ang labaw magagahom nga go to the world and multiply. Wow. Karon kay bag-o naman daron ang mga tao kay go to the world and kuan man subtraction. What? Tungkol sa kubo. Gimainusan ang kuan, number of kuan. Alalo, dali. People. Uy, ginoo-gondong. Ang cute ni Shaolin. Dalingaw ka. Si Shaolin Master. Shaolin Master. Di ka kadakot nimi. Uy, ginoo ko kadaghan bang mga uy, ano, uy, pastilan. Uy, masyado kay nice rin. Nice rin. Orot na lo. Uy, si Undong na doon din tao nagkakuhan. Makalit sa kontrolo. Hala, sige, palit dito. Uy, pagkadaghan na ba niyo? Malingaw doon ka ni. Maganahan ka nga ni. Yan ang mga salapati, kalampati. O saan ba? Uy, ginoo ko. Pastilan. Oh, nang lupad na oh. Nagbata. Doy! Okay, nakadoy. Nang lupad na noon, pastilan. Yabog man sa usa ka bata. Yan na po. Lain na po color. Nagkana, sige. Tuwa yun dong, kaya rong mamalik sila.
Masay kurok. Ingat na, di ka manawag kung ano dong. Nagparisay, mananihla undong no. May pandi sila kay nagparisay. Pero kita wado din taon tayo Paris. Ang nag-video ay Paris. Hoy, ginawa ko. Ang nanawa, wadi forever. Walang forever, pero may together. Wala, oy. Di para sa masinda eh. Oh, nalingaw doon yung taon silang kaon. Bisag dagko ka pero matuon gyapon nila. Ako po, dahil ko lang. Muna gingon nga kon. Bisag madako o magamay, basta gutom ang tao. Kaonon doon. Bisag unsa pa na. Basta kay di makahilo doon, no? Makahilo, no? Okay, nagmahilo ko niya. Okay, nagmahilo ko niya. Inday, kanang hilo ka ba, Inday? Bakit? Nalipong magod ko nakakita ni mo. Sinan. Lain tong hilo ha, katong hilo nga kaban sa tanod ba, tanod. Hilo. Pada atos Manila undong. Ano naman? Nagpalit ko tuyo. Tuyo. Ako ka ng buwad lagi. Buwan. Pastilan, ay ate, pabili ng di, wala ko kaibaw ko sa Tagalog sa buwad. Ningon ako nga, palit ako buwad, pabili ng buwad ate. Buwad na naman kay, madi ko kaibaw kay kinilagigikan sa probinsya. Matong di ko sa buwad undong. Madi sila kaibaw, hantod, nabalik na lang ko, nangutan ako sa landlady. Unsay day Tagalog og buwad, tuyo madi ay. Pastilan. Ano pa yung meaning sa toyo, no? May toyo sa utok. May tuyo sa utok og may kan. Matutuyo na ako sa'yo. Oo, ginoo ko. Hindi pa natutuyo kasi hindi pa na ano eh. Hindi pa na kunan. Di message na si ano. Si Kimros, si Pangita na kalatuson dengan ni mata ni kusog na bato manipa. Kusog na manipa yung gamhanan nga tiil. Mata. Kaya isang tayang gikuwang man. 5'6 man. O siya, 5'6". 5'6 ang height sa tiil. Ako sa height sa 6. Mata ni dapat sa dota. Ako sa 5. Ikaw nung ikabugoy-bugoy ikaw nung muna ikingon nga bawd ka ba? 5'6 kasi. Sinabi mo eh. Siyempre mag-bawd kay kuhan man. Sorry na lang Kimro, sinay Kimro, sorry na lang ha. Bilib kong Kimro, sundong kay bisag asa nga pila-pila, priority doon sila. Ibol. Pinadugdog ako siya malamang mga inday, mga indog. PWD. Mga iho, mga iha. Mga iho sa dagat. Pastilan. Kanay sila. Kanay sa kuhan, kanang libro. Kanay sila sa libro, kanang maglanggam sa libro. Di ba no? Mag-uyap mo na sila. Siyempre, manag-uyap kaya taghan ba? Naboy, mga badi yung laki ate. Sa kailangan ng badge, laki. Kuhan, ang king o cute ka doon badi. Mingon man ang, basta mingon ganin ang laki nga, bibi. Kuhan na sila, itik na, di na bibi. Pastilan dunor. Ginoo ko, lawyer, ang bossing. Sana all.
ang baby ka diyon dong. Mangitlog na. Siya akong baby. Sana all may baby. Dugay ko mga nag-under nga magka-baby. Asa man ho nang i-pronounce? Uy, ginoo ko, Ana dugdog. sa North Pole? Uy, dugdog. Hindi natin doon. Wala kang kapwang, ano lang yan. May katotohanan. Kasi Kimbro Sundong, patay na ni Kimbro. Sipa-sipaon na siya ang mahiwagang sipa. Mga 10 minutes ko. Uy, ginoo ko. Pasigan. Galing ang matutulog. Ang kilid ay ano ito, kay katedral mo na yan, simbahan. Oo. Oo. Karega ang old capitol. Kadi ang Old Capitol. Nga, nung naday po niyo Capitol. Katong itong katuanan ni. Tito Yap. Tito Yap, dahil nag-inom-inom ko. Pastilan. Nagkurog na ba nung kamutundungoy, nga ano ba niyo, mamanutang ko na kuhaan. Napunaan naman, pastilan. Dali nga rin sa ulit, no? Nagkukod-kukod sa kuhan. Uy, huwag na Sige. Huwag na po sa atong luto ang kuhan. Monumento ni kuhan, kesa man na, si Rizal. Jose Rizal. Mag-isnabiro man si Rizal, lingi sa kuno. Di lagi na mamate. Di mamulingi, Bungaw maguna si isnabiro man, Rizal. isnabiro. Bungaw. Pastilan, isnabiro dun. Pero tanawag ka kilit-kiliran lo, nagdagan ng gidate. Mga chikapip, ginoo ko. May ikag naman tani, di tada mga diyon dong, kaya wado dito. So, Kasi man, mahinahinay na naman taon dong. analog kay ko analog, gabi na Gabi ulit na. para batas kuan. Ginoo ko ito, naparaba ko'y 5 bukbata dito. Lima ka buo? Kinsa kayo patutoy dito ron. Nagipang pulo ra ba to? Ay, ginoo ko. Ginoo man gud, ipang lusa raman gud to. Uy, ginoo ko, ang ulay upan, ipang katutong, pastilan dolor. Or bitaw, pasiyaw pala mga inday. Pero nakuan sa mga paano, ang daghana no? Or bitaw, maamis kanila kay bisag imong doolon mang lupad, pero kung tuwaan, kuhan, kanang, Ah. Dali na pro. Paano sa pro? kanang, uy, uy. Kani siguro, naanad siguro ni sila og tuwa-tuwa undong. Oo. Kuan. Mara pa ni, wa na ingani sa una. Ani man pa maglaagan sa una. So, laagan rin ka undong, marag magdedate siguro ka no. Sa una na pasoy ka date. Ay, pastilan. Nanalo kay Tana, kay nahihinay taglakaw, kay kanang hapon na, mauli para batas booking sa Kantulibaw. kay lado para batong kasulibaw. Bravo! Mga shout out ang ako ang special forces nga mga team tusok sang Kikoy member special forces. Okay, so nagkasalamat din dyan no. Unang-una mega love shout out Ma'am Boholana in Norway. Okay, so nagkasalamat Boholana in Norway. And then next mega love shout out Eastern Norway Boholana. Okay. And of course, mega love shout out Butchok TV. And mega love shout out Flora Red. Yes. And mega love shout out JR Official Vlog. And of course, mega love shout out Denise Vlogs. Yes. And mega love shout out Jovlar TV. And of course, mega love shout out Arsap TV. Okay, so daghang salamat tinjo mga ka-team sang Kikoy, tusok sang Kikoy Special Forces na. And of course, mega love shout out Robisi Magala. And also mega love shout out
Jeff Amora Vlog. Mega love shout out. Maria Jeanette Scarping. Hey, thank you so much, Ma'am Maria Jeanette Scarping. Of course, mega love shout out. Mark Boholano. And also mega love shout out Melvin TV. Mega love shout out Gina Vivi. Inday Daya Bersano. Yes. Mega love shout out Danish Filipino family. Okay. Of course. And of course, mega love shout out Nell and family. And of course, mega love shout out Angel Man. Of course, mega love shout out Art at Maze Rome. Okay, so thank you so much. And also, mega love shout out Pamilyang Laagan Channel. And of course, mega love shout out M. Henson Vlog. Yes. And also, mega love shout out Eric Lord Escobido. Yes, ang boardmate sa Tabaos Boarding House sa Pilaran. Thank you so much, Eric Lord Escobido. And of course, mega love shout out Jaime Pares. Yes, thank you so much. Shout out time, mga John John. Oh yes, unang-una mega love shout out Katipunan Bohol, Tamsak Dan Host. Okay, dagdag salamat sa patamsak. Another shout out mega love shout out Ton Bots TV. Okay, si Melvin TV. Yes, salamat Melvin TV. And of course, mega love shout out Anber Ganten. Yeah, hey. Mopasyal unjang gabi kay huwaman na ho ang pako. Kay para makauli na ko og Alicia. Yes, hala, huwami itong pako ta dito. Ang kuhan, wak madam wak. Ano shout out, mega love shout out TV. Tita Viz Motovlog. Okay, Tita Viz Motovlog, mega love shout out. Wow, nice. Sali, to balik bohong magka-travel na mga waihato. Okay, yes. Tita Viz Motovlog. Another shout out, mega love shout out Sofia Valdisco Vlog. Okay, nagkasalamat Sofia Valdisco Vlog. Tamsak po. Okay, thank you so much. Another shout out, mega love shout out taga Bukol ni Jusback. Oh yes, Jusback Motovlog. Oh yeah, ano na ang t-shirt na? T-shirt na sa 500 years of Christianity. Yeah. Diyan ako'y nagprenta na. Sige sa ito magpaprenta na. Kanang t-shirt na para na sa ang purpose na is for church construction project. Oh yes. Kaya tuloy-tuloy ang pag-construct sa church sa simbahan sa Alicia Bohol. Okay? So kinsa tong gustong makaan motabang sa construction sa simbahan, pwede mo order sa t-shirt para ang profit anak nga t-shirt is para idugang sa galastohon sa pagtukod sa simbahan sa Alicia Bohol. And ang worth sa price sa t-shirt is 500 pesos. Okay? So gitojo na ingana karon makalikom og kwarta kay dako pakaadto ang galastohon sa kanang naay simbahan. Dako nang tabang madalan pod makatabang mo na muapilar me nga pinagi sa gusto man mo nga mo tabang, order lang mo og isa na sa ka-t-shirt dako na gid nang tabang sa para sa kanang construction sa simbahan. Okay? So kanang magdiwas ko shout out. Ang isang ano? Si Mother Superior. Igsoon ng mama. And of course, bigyan shout out again
taga Bocol ni Jusback, si Jusback Motovlog YouTube channel. Asa naman eh? Daghang salamat Jusback Motovlog sa imong support. And of course, big love shout out Jenny Sharp in Bavaria. Okay, Ma'am Janet Scarping. Ma'am Janet Sharping. Okay, daghang salamat. Nice and lugar host. Tusok na po support always Sir John. Okay, daghang salamat. Ma'am Janet. And of course, big love shout out Cecil Mimicel Pandi. Okay, Cecil Mimicel Pandi. Tamsak dan. Tamsak host na work. Nasa work. Okay, daghang salamat Ma'am Cecil. Ano shout out, nagkamigalang shout out. Sana hindi mo ko kakita. Ginny Len Vlog. Okay, tamsak dan host. Okay, nagkasalamat, nagkamigalang shout out Ginny Len Vlog. Diyan po yung mga panuwais likod. Salamat, Shapi. Ano shout out, nagkamigalang shout out Bernadita Forman 999. Wow, kanindot ni Hadapita. Yes, super nindot. And bigay love shout out mga kaiwagan. Bigay love shout out Joy Kitty 5 Vlog. Oh yes, Ma'am Joy Kitty 5 Vlog from Norway. Watching full na replay included pahinomdom. Yes, thank you so much. Ma'am Joy Kitty 5 Vlog. And of course, bigay love shout out Vaxo Art nga niya sa Tagbilaran City. Ang tag-iya anak Madam Wakwak. Ang vlogger name niya porma na og eroplano kay dugay na siya nga flight attendant to ana siya nag-base sa Dubai. O yes, mo nag-explain sa isahang mama. Kay ang isahang mama maoy nagbantay, maoy nagkuan. Nagbantay mo yung tikitira dito. Okay, thank you so much. Vaxo Art. And of course, mega love shout out Denise Vlog. So yes, thank you so much Denise Vlog. Kaulion ako. Yes, uli na day. Kaya magdungan mo si GR Ayuban. Yes. Okay, Denise Vlog nga na nagtanaw sa nagabasin sa Norway. Yes. Makamingaw ko no. Oh, yes. Yes na makiko. Another shout out. Another shout out. Mega love shout out Aqua Boy. Aqua Boy nga nasa Saudi Arabia. Oh yes. Saan pa ning mukhaan man? Oh, gara-gari oh. Aqua Boy nga nasa Saudi Arabia. Asa dapit na sa Trinidad. Sir John sa sentro ba? Dili sa sentro sa La Victoria. Boundary sa Bien Unido. Okay. Daghang salamat bak Aqua Boy. Another shout out. Mega love shout out Jovi Lavapi. Yes. Thank you so much Jovlar TV. Oh yes. See you. Oh yes. Daghang salamat Ma'am Jovi Lavapi. Okay. Another shout out. Mega love shout out Edita Yupio. Okay. Hi, classmate. Oh yes, classmate ni Olay Botkon. Ayaw kalimot sa pag-subscribe sa YouTube channel ni Olay Botkon. Ayaw. Okay, o si Lolo Kicks. Jeff Amora Vlog, YouTube channel. Kasama karon. Nasa siya sa Saudi Arabia. Kasama karon. Nalagi siya sa Saudi Arabia. Lokek. Agsikuan. One and true love ni Lolo Kicks. Okay, so mga to ang atong mga kanang shout out. Thank you so much mga kadunjons, mga katusok sa kanunay ninyo pagsuporta sa atong vlog sa atong channel, no? And may nalakong at daghang salamat kay muli na may sa among lugar sa Kintulibaw. Okay? So daghang salamat kay hapon na magabihan na may nagabot kadto sa Alicia, Bohol, Barangay Kintulibaw. Okay.